Children of God, mga anak sa Diyos. Sa tuig 1517, nahitabo ang gitawag nga Protestant Reformation, nga usa sa labing dako nga hitabo sa kasaysayan sa Kristyanismo. Nagsugod kini sa dihang si Martin Luther misupak sa pipila ka binuhatan sulod sa simbahan sama sa sayop nga paggamit sa indulgences o sa mga abuso sa pipila ka lider relihiyoso. Daghang tao ni adtong panahunan na balaka tungod kay adunay mga pari o mga opisyal sa simbahan nga nalayo sa espiritu sa ebanghelyo. Ug tungod niini nitunga ang dako kaayo nga pagkabahin-bahin sa Kristyanismo didto sa Europe. Sa atong pananaw karon isip simbahan nga nagapanaw ang Protestant Reformation, dili lang ni siya ingunta istorya sa rebellion, kundili usa-usab katawag, pahinumdom sa paghinulsol o pagbag-o sulod sa simbahan. Ang simbahang Katoliko miila nga adunay tinuod nga mga abuso nga kinahanglang ayuhon, apan nagpabilin usab nga lig-on sa kamatuoran nga gitugyan ni Kristo o sa tradisyon sa simbahan. Mao nga naay Protestant Reformation, nitunga usab ang Counter-Reformation pinaagi sa Council of Trent aron usbon ang mga abuso ug lig-unon ang pagtulunan sa simbahan. Usa sa dakong leksyon nga atong makutlo gikan ini mao nga ang simbahan kinahanglan kanunay nga magbag-o sa kinabuhi ug pamatasan apan dili mag-usab sa kamatuoran sa ebanghelyo. Nahibal-an usab nato nga ang pagkabahin-bahin dili kabubuton sa Ginoo tungod kay si Kristo nagtawag sa panaghiusa. Apan, bisan pa sa mga problema o sa mga krisis sa kasaysayan, maingunta, ang Espiritu Santo nagpadayon sa paggiya sa simbahan aron mapreserbar ang kamatuoran ug madala ang katawhan ngadto kang Kristo. Ug haom kani kaayo sa atong ebanghelyo karong adlaw. Si Jesus naghisgot mahitungod sa Espiritu Santo aron maggiya sa mga tinun-an o mupadayag sa kamatuoran ngadto sa kalibutan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Espiritu Santo mao ang maggiya sa simbahan ug sa matag Kristiyanos ngadto sa kamatuoran. Sa ebanghelyo makita nato nga nabalaka ang mga apostoles tungod kay si Jesus naghisgot sa iyang pagbiya. Nasubo sila kay naanad naman taon sila sa physical nga presensya sa ilang magtutudlo. Apan gipahinumduman sila ni Jesus nga mas maayo alang kanila nga sidya mulakaw aron muabot ang manlalaban nga mao ang Espiritu Santo. Mingon si Jesus, "It is better for you that I go. For if I do not go, the advocate will not come to you." John 16:7. Sa binisaya pangahubad, mas maayo alang kaninyo nga ako mulakaw, kay kun dili ako mulakaw ang manlalaban, dili muanhi kaninyo. Pasabot ani nga ang Espiritu Santo mao ang magpadayon sa buluhaton ni Kristo sulod sa simbahan. Siya ang naghatag og kaalam sa mga apostoles aron masabta nila ang hingpit nga kamatuoran sa ebanghelyo. Mao sab kini ang hinungdan nganong bisan og daghan nga mga pagsulay og mga kontrobersya sa kasaysayan nagpabilin gihapon nga buhi og lig-on ang simbahan. Daghang tao karon ang naglibog unsa gyud ang kamatuoran tungod sa daghang tingog nga inyong madungog o makita diha sa social media o sa kalibutan. Adunay moingon nga walay sayop o walay sakto. Napud moingon nga ang importante sa kinabuhi mao ang personal truth. Napud moingon nga unsay imong gibati mao ra pud nay balido. Adunay motudlo nga ang moralidad depende lang gyud sa gusto sa tao. Apan ang Espiritu Santo dili espiritu sa kalibog kundi espiritu sa kamatuoran. Mao nga ang Kristiyanos
dili lang mo sunod sa uso o sa opinyon sa kadaghanan. Kinahanglan atong paminawon ang tingog sa Dios, pinaagi sa balaang kasulatan, pinaagi sa tradisyon o sa pagtulunan sa simbahan. Kung mawala ang Espiritu Santo sa sentro sa atong kinabuhi, dali ra ta malimbungan sa mga saydjop nga ideya. Mao nga importante kaayo ang pag-ampo o pagdisubkobre sa kabubuton sa Ginoo adlaw-adlaw. Ang Espiritu Santo naglihok dili lamang sa simbahan kundi usab sa sulod sa atong konsensya. Siya ang nagdasig nato sa pagbuhat og maayo og paglikay sa dautan. Usahay mangutana ang uban, nganong adunay mga problema sulod sa simbahan, Father, nga kung giniyahan man ka na ang simbahan sa Espiritu Santo, nganong napa may problema, giniyahan naman ka sa Espiritu Santo. Ang tubag mao nga ang simbahan, balaan tungod kay si Kristo ang ulo niini apan gilangkupan gihapon kini sa mga tawo nga makasasala. Busa ang mga apostoles adunay kaluyahon og sayop apan wala sila pasagdi sa Ginoo. Ang Espiritu Santo dili pasabot nga walay problema ang simbahan, kundi ang Espiritu Santo mao ang nagtabang sa simbahan nga makabangon ug makapadayon bisan sa daghang krisis kaniadto karon ug sa umaabot. Mao kana ang atong nakita sa Protestant Reformation ug sa daghang kontrobersya sa kasaysayan sa simbahan. Ang Ginoo kanunay nagtawag sa simbahan sa paghinulsol ug sa pagkabalaan. Mao nga kita usab kinahanglan nga magmatngon aron dili mahimong hinungdan sa kadaot sulod sa simbahan pinaagi sa atong mga sala o pagkabahin-bahin. Ang matag Kristiyanos gitawag sa pagtabang sa simbahan pinaagi sa pagkinabuhi nga balaan o matinud-anon. Ang Espiritu Santo mao ang maggiya sa simbahan ug sa matag Kristiyanos ngadto sa kamatuoran. Ikaduhang punto, ang Espiritu Santo mupadayag sa sala o magdala sa tao ngadto sa paghinulsol. Ang usa sa buluhaton sa Espiritu Santo mo ang pagpukaw sa konsensya sa tao. Dili kini aron pakaulawan kita kundi aron dalon kita pagbalik ngadto sa Dios. Sama sa doktor nga musulti sa tinuod nga sakit aron matambalan ang pasyente. Mao usab ang Espiritu Santo nga mupadayag sa atong espirituhanon nga sakit aron kita mamaayo. Ang kalibutan usahay magtudlo nga normal lang ang sala ug dili ni angay ikaulaw. Mao gani nga karong panahona daw baga na kayugnaong ang mga nagkinabuhi sa immoralidad. Wala na ikaulaw. Apan ang Espiritu Santo nagpahinumdom nga ang sala makaguba gyud sa relasyon sa tao ngadto sa Dios ug sa isig ka tawo. Mao nga ang paghinulsol dili pagpakaulaw sa kaugalingon kundi pagdawat sa kaluoy sa Ginoo. Daghang tawo karon ang dili naganahan nga mapahinumduman sa ilang mga sala. Adunay moingon nga daan na kuno ang pagtulunan sa simbahan mahitungod sa moralidad. Ay moingon nga 2026 na ta karon. Mao nga dapat updated na sa daw unta ta. Apan kung wala na pag-ila sa sala, mawala usab ang tinuod nga kahulugan sa grasya o kapasayloan. Ang Espiritu Santo dili lang magpahinumdom sa atong mga sala, apan usab maghatag paglaom nga mahimo kitang mausab. Mao kana ang katahom sa sakramento sa kumpisal, din ang tao makadawat og kapasayloan og bag-ong kinabuhi. Dili angay nga mahadlok sa pag-angkon sa sala kay ang Dios puno man sa kaluoy alang sa mga mapaubsanon nga kasing-kasing. Ang tao nga dili modawat sa iyang sayop maglisod usab sa tinuod nga kalinaw. Ang Espiritu Santo nag-awhag usab nato sa pagbarog alang sa pagkamatarong. Kung ang Kristiyanos magkinabuhi nga matinud-anon ug matarong, mahimo siyang instrumento sa pagbag-o sa katilingban.
Ang pagtuo dili lang para sa sulod sa simbahan, kundi para usab sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Mao nga kinahanglan atong tugutan ang Espiritu Santo sa paghulma sa atong hunahuna, paghulma sa atong pulong, o paghulma sa atong binuhatan. Ang Espiritu Santo mupadayag sa sala ug magdala sa tao ngadto sa paghinulsol. Story time. Sa kasaysayan sa simbahan adunay duha ka dako nga councils nga importante kaayo kon maghisgot ta sa Espiritu Santo. Ang una mao ang Council of Nicaea niadtong 325 AD nga nagtubag sa sayop nga pagtulunan ni Arius nga nagdumili sa pagka-Dios ni Jesus. Didto sa Council of Nicaea gipadayag nga si Kristo tinuod nga Dios o usa ka kinaiya uban sa Amahan. Apan human niini adunay lain pang kontrobersya mahitungod sa Espiritu Santo. Mao nga naa na poy lain nga tigom nga gitawag nga Council of Constantinople niadtong 381 AD aron ipadayag nga ang Espiritu Santo tinuod usab nga Dios o ikatulong persona sa balaang Santissima Trinidad. Tungod niining nahuman og napalig-on ang Nicene Creed nga atong ginadeklarar matag Domingo sa misa. Ang duha ka councils, Council of Nicaea o Council of Constantinople, konektado tungod kay pareho silang nanalipod sa tinuod nga pagtuong Katoliko. Kung wala kini nga mga councils, posibleng daghang Kristiyanos ang malibog sa ilang pagtuo. Ang Espiritu Santo nagiya sa mga obispo ug leader sa simbahan aron mapreserbar ang kamatuoran batok sa mga heresies, mga fake news o mga kalibog gikan sa mga sayop nga mga pagtulunan. Hangtod karon ang ilang desisyon nagpabilin nga pundasyon sa atong Kristohanong pagtuo. Children of God, mga anak sa Dios. Ang ebanghelyo karong adlaw nagpahinumdom nato nga dili kita pasagdan ni Kristo. Ang Espiritu Santo padayon nga naggiya sa simbahan o sa matag magtotoo ngadto sa kamatuoran. Kung kamo makasala ayaw kahadlok sa paghinulsol o pagduol sa sakramento sa kumpisal. Himua ang inyong kinabuhi nga usa ka pagmatuod sa gugma og pagkamatarong. Hinumdumi nga ang Espiritu Santo mao ang atong kusog og kahayag sa matag adlaw ug hinaot nga pinaagi sa iyang giya kita magpabilin nga matinud-anon diha sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.